Anya laki din! Ay, agtapos ay timayaw. So matutudo man ay nanakaw. Wanya ron tatang, tiyempo na matan Inaldaw mo tanyag, tugtudaw. Siya pa yung naglamag. Wanya ron tatang, ay wan gayam, awan kape, naibusan tatang. Ay saus, sapay ko na ka mapanak ag kapi jay kusina. Malaminak ngamin kahit. Mabit lang tatang, inak ija istor ni Auntie Miling. Kumatak man iti kape kan asukar, tanaibus mo't laang ti asukar tayo. Agtutudo mo ay tanakaw. Ayos lang tatang, adamot butas ko, kan adamot payong ko. Alaman nga raw tanakaw tanay. Makakapkapiak mo tayo. Oray siyak nga rod tatang, itaypay ako nagkapiak, kabayatan ti panagsursurat ko iti drama nga anya lakit din, ng awan mo't gayam kape. Mingka nga raw dahil. Yanos mo nanakaw. Siya ka unti agpaburak iti dano mapagkapita. Ay naapaw! Pura laki din no sino tinakapayong siga magayam doon na. Anya? Una yan. Naimbaglangan da saan ka na ibadday. Kung ano tamtax, kuno nga magmag na yaw. Oho, nalabas ka ba't nagsasao manong Freddy? Ngay, ipod no may. Sana yan. Nulabsag tag sa ukas lang kakampusaw. Unay mo tay takas laoong nga ibagbagamon, tamtaks kas kada kampuso. Ay kano di mo kaya tamawagan iti uong. Wino tamtax kas kada kampuso. Ake, super kalan lang ay. Super kalan. Anya? Kita manggamin na talaga. Kas kalagasaw. May meti super kalan. Tapno medyo social mo ita. Nalabas ka mo't nagsasao? Sa manipod ina. Saan na doon na tiyawag ko king ka. Super kalan. Ay nanaganas yaw. Agpayong-payong kanto may. Kas kala oo nga pumanag na. Inton ko na danang pidok king ka. Sana kaimbasibas. Yung laki. Day. Apay gay duna, nakadkadlaw nga adaka pa ma. Nakunas mo't ay tamuging mo. Ay, maruruda ka talaga iti dadya manong Freddy. Kunamlan ni so agwapo. Day, apayan ni Freddy, anyat inharamid na kan ka. Nasabat ko itay pa umayak dito istoryo ante. Nakita na lang ang nakapayong ibaga na mo tan akaslakan no magmag na nga oong. Aniya, ay naguyaw mo tan dadya lalaki. Kan saan lang aday tati imbaga na ante. Imbaga na pa'y akaslakan no tamtaks kan kampuso. Nagalas mo tan nga aramid nan. Agasaman, nakuna na pa'y kanyak. Amanipod ka no ita, kat super kalan ka nun, ti awag na kanyak. Ay, naguyawan. Naimbag kumamot ano, awan pa ka istoryaan na. Ha? Anyat kahit yung asawan, Auntie Miling. Support ni Freddy, Dona. Anya? Ni Manong Freddy? Support? Shh! Wan, support na jay. Saan anak ko, gay? Ay, ukis ti saba. Nakauy-uyaw ng support mo't gayang. Tatang, adaman sa ludsoda? Anya day ta anak ka aw. Pudno ka di tinadamag ko, asupot ka no day Afride. Anya? Apya ka sa tisaludsod mo anak ka aw? Kasanamad gawin, nakauy-uyaw tatang. Ha? Nasabat ko itay, imbaga nakit din akaslak ka no oong abagmag na iti kalsada, gaputa nakapayong ak tatudukot nga ron, tamtaks kunanapay kaskada kamposo. Anya? Ay oo na yan na Freddy na jay. Naguyaw mo ti lokaw. Ay, way nanakaw. Pudnaw asupot na jay. Saan anakugay, tamabutang agpakugit iday. Timaray. Tiawanan bain, naglaing na aguyaw, ngam isumot gayam ti adapak ka istoryaan na. Ay, way nanakaw. Pudno na ita. Ibaga na pa'y, amanipod ka no ita, kat super kalan ti awag na kanyakon. Anya? Ay, nagalasay. Ay, oo na yan na Friday. Naguyaw mo ti lukaw. Mala, bayam latan na nakaw. Ura ibagbaga na super kalan, kas kada tamtax, kang kampuso, uong, wino niya pa'y dita, bayam tawan mo, mapukaw keng ka anak kaw. Tatang. Uray nagbatit ka, napintas ka,
nanakam kang kiyaw. Kanya laki day. Wen, Aida. Iso ka no ti imbaga na kinido na di na minsan nga aldaw. Ay unay ni Freddy. Tabagbagak tuman, auntie. Ay wan, bagbaga ang ti asawam. Tasan anasayat, dahi dyan na pa na imbaga kinido na. Agasam man, ta na imbaga na pa'y ka no, super kalan. Super kalan? Katuan, kan saan lang nga ta. Malaksid ana ibaga na, super kalan ka no, ti iyawag na kinido na. Imbaga na kanumot laeng, akas lauong, kas kadatamtaks, kan kampuso. Anya? Kasla kanuuong amagmag na, gaputa na kapayong ngamen, idinagranada di ta kalsada. Mangibabain a Freddy. Anya laangon nga iti bagbaga ni Donna. Kat kastaw na'y arorod na ah. Sigurado nga inpulong na kinitatang na ah. Nakababain lakit di kini amana. Si Kamat Freddy, apayan niya't inbagam ngamin kini Donna aya. Ha? Imbaga man nga. Adaya mo din baga kingwana. Nita, agin didi ka manin nga awan amom. Ah, teka din na ibaga kingwana. Kasla uwaw. Kasla super kalan. Kapoy ti kinabati na. Anya? Nagbati to mga may. Nimbagi di atawan mang pirok kingwana. No kasi magmag na di kalsada. Ay na, apo, nakauy-uyaw ka Freddy. Super kalan kun kunam ngem si kangay kuma. Supot ka lagarudan. Super liit pay. Anya! Hoy, ay da. Diyak kaya dahi tang ibagbagam. Oh. Ne, pudno mat ibagbagak saan aya? Masair mat lagayam tiriknam. Marangrang tila pa kuking ka. Oh. Pangasim man ta hangara kita tibagbagam. Supo nga. Sumaratan ka. Sardungan tarupam. Uyawam a super kalan. Si kangay kuma. Supot lagarudan. Super liit pay laeng. Anya lakit din. Anya. Ay na, mataya lagi dito. Lagnanang. Ha, taapay ngay anak ko. Ibagampay mo't ang umuna, tapno agkatawa ta adwa. Nangag ko ngamin di saritaan da Freddy nga kasawa. Itay. Ha, Diyak ka mo no kasano nga ibagatin ang ko nanang. anya ngamin aya tinagsaritaan daan ang ngag mo anak ko. Ungong tan ni Aida nila kay na. Gapoy ti parang uyaw ni Freddy ganito na nagbatit ka no. Kasla o. Kasla tamtaks. Kasla ka no super kalan. Kampuso amaritayag na. Kat, anya nga disungbat ni Freddy. Ay na nakaungit anana. Ang idimbaga ni Aida. Ako di uyaw a super kalan ni Donna. Nga miso nga uyaw. Kat supot lang arudan. Super lit. Bye! Anya, imbaga ni Aida na takinilakay na. Wala na ngay napaw. Nangag di talo lapayag ko kung nagtumad. Hey, makakatawak man. Una yun ta super liit. Sumpot lang arudan. Super liit pa. Ay, anya laki din. Ibagam tuman na takinido na. Tapno adamot isong bat na kini Freddy. No kas di nga ibagbaga na kan kwa na super kalan. Nauyaw to mga may. Amom friend, saan na kamas daw iti dayta nga imbagam? Ta dinamag ko ni tatang may papaniti dayta. Hos? Wan, iso nga mo kasupot tayo, Jeff Freddy. Saan maggayam anak ko, gitilo ko? I want friendship. Naka-helmet pa ilang ti mabagbagi na. Naka-helmet pa'y lagayam, sakit na kauyaw. Wan, kasla ako si ka. Kinamom, nangag ko ano ko na ni bakit na. Supot lang arudan. Super late pa ilang ka no. Anya, supot? Sakit, super liit? Anya laangan nga titsuraan nan. Ay na nakami suot Nagalas Naimbaglangan at aman anusan ni Aida. Ay nako, ma-feel niya kaya? Ay, adamot lang, ti maibagak no bilang tamasabat ko tilo ko. Ay wun Ibagang mangking kuwanan no anya mo ti makunkunan na. Nakauyuyaw.
Nga mismo mo tinakakatawa. Laklakayan. Nga naka-helmet pa lang, di mabagbagi na. Ay, anya laki din. Sige, magagayam super kalan. Pasalsali ka dito'y dalan. Ang mga numabad, dekanda ka na kititataw magnaw. Pag ikaw. Makauyaw ka mat. Super liit. Anya? Super ling. Ay bagbagam may. Super wow. Super tamtax. Kan super gasol. Kampusaw, maditaya na. Nauyaw ka mat ah. Ay, kunam siguro no saan ko nga masupot ka niya. Anya? Supot lang nga rodan, nagbatit pa, super liit. Papanan na nga'y, anya itsuraan na nga'y. Anya? Hoy, asino tinakaibaga na itaking kamay? Apay, adangal mo? Nitatang ko, tinakaibaga kanyak, asupot ka. Ngam tinakaibaga kanyak, super liit, kat secret. Bastos ni tatang mo ha, agsisiray. Kanya man magustuhan na dapat nagsasawam si Kaduna. Saan mo magustuhan timbagak ko nam? Ngam day tangay nga ta pa nagsasaom kanyak, magustuak nga tamat. Ha? Naglain ka nga guyaw, ngam supot ka mat gayam. Supot lang nga rodan, sakit nagbasit pa'y, super liit. Anya lakit din. Anya? Imbagam ka ni Freddy, asupot kan super late anak ka. Imbaga ako na tatang. Awan baby ang ko na makaungot kanyak. Ay, sa bagay mo't kidi Naglaing to man nga nga guyaw. Nagadong ay bertringas na kanyak. Di imbagak mat, asupot lang nga rodan, super late pa lang. Nagdak ka lang na lalaki, ngam support mo ti salbag. Unada pa'y nga rod, alaklakayan ka no. Ngam naka-helmet pa lang, ti mabagbagi na. Agasam man. Oo, na yan ta naka-helmet, anak ka. Saan ko mamangay baga na kita kingkwana, no saan nakasya, ramid na. Nakauyaw ti lukaw. No saan nakasardangan day jay? Saan ko matasardangan ko naktumat? Ure kastoyak ang nagbatitak ako na ti kaadwan. Ngam amok ti lumaban tatang. Ha? Ure nagbatitak. Ngam ado ti mararamidak asaan akabaulan nga aramidan dagiti nagtatayan. Anya lakit din agasat iti biyag. Apay, si Kaira, nalabas mo tinti pa nang ibabay mo kanyang asawa ma. Ha? Panangibabayin man nga ibagbagam. Kaano ka pa nga imbabay na ya? Masigurado kasi katin nang ibaga ka ni Duna, suputak. Unay mo dato eh. Ha? Kasano ko mga ibagakin ni Dona supot ka? Anya ayat imbaga nakin ka? Ibagbaga na mo tinasupot lang arulan. Super late pa ilang. Kanaw! Oh? Unay mo na. Katapay ang makaungot ka? Kinapay nga agsakit tinakin mo? Katpudno mat sana ya. No, mga. Amom si Kaira, awan sir-sirbi mga asawa. Di na pa isaki mga asawa, masalbag ka. Aday ta. No saan ka kumaan na uyaw? Saan da kumamot nga ibaga day takin ka? Maawatam? Unay mo dahil ito eh. Ususaram lang arulan na pa mo pala waragawang may. Makapalak. Supot lagarudan. Ito. Super liit pa ilaang una yun. Naka-helmet ko naman. Tapno amumat anya Freddy. An-anusan kalaang. Salbag ka. Anusan? Numada mga ususaram nakangakamay. Nasaya at nasabat ka, manong Freds. Ha? Apay aya, ang ibagam. No insulto na lang, nasasaya at pa'y no panawan na ka. Saan man? Si kakit di mat. Si ka lang arodan tinaglay nga guyaw ya. Anya? Adamat gayam ti free ako, get ije barangay Hulinton Begat. Mapan ka Hoy, amom do na, no saan ka babahay, itay pa'y kita binakayang kan, oh. Oy, ibagbagak lang tipod no No si kati aguyaw, ayos laang. Ngam no si kati baga na supot, kasta una ipungtot mo. Ay, unfair mo ta. Sardingan na ko na nay. Patsenak, manong Freddy. Tapno saan da nga ibagbaga alaklakayan kan, ngam naka-helmet pa'y laang day ta mabagbagay. Nita, ikarakaro na to. Katpod no man! Napaw. Ngam sa bagay. Iso siguro, tadi mo kahit nga ipaikat day ta helmet mo, tapno safety ka na, yun tunggal ada LTO. Hoy, ba't titi? Apay, siga babae, di ka sumarsardang.
Ay, saan ka sardangan ko naktumad? Uray ibaga makaslak nga uong, wano super kalan, wano kampuso ama dititayak na, awan bibiyang ko. Basta si ka, ingkan agpakugit, tapno maikat dayta helmet na. Ay, Dayta ulom dit akin nga to, tirumbang nga helmet, saan aday ta akin baba, maawatam. apay ipakasigura maya, kamasi ka gusto sa. Apay nga da ka dito'y balay? Kunak man nun napan ka ijay barangay hall. Apay anya ramido yung barangay hulong ay mo. At dati free ako git itangal daw ijay. Saan ka de? Anya, ay may saka mo ay da. Ako na talaga ti panang isaki mo kanya nga asawam. Pakaibabay na kaamin na rumrumor ditang iwa mo. Ano mo dato eh? Kasano kumapa ka ibabay nam tikat pudno mo ti ibagbagak? Kaya punno ang masama na saya ti bagbagawan ko. Nawan din na saya ngay bagam na saya at pinupanawan na kaun. Agsina tapay kidi na. Yurewan o sa reman o isaw. Ayun kay kahit ko pa'y ano ko na mga agsina ta. Asin no kumati nga agan anos itikaskin ka. Supot lagaruden, super liit pa'y laeng. Laklakayan anak kahilmit pa'y laeng ti mabagbagi na, salbag. Ay, nay, daya. Ano na yan? Dayta ngamin, naglaing ka nga aguyaw. Ngam no si Kati pasublianda, kasta unay arurod mo. Marurod ka tapudno, anya lakit din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Ay, awan mo andong. Bigbigat ng agasam, paawid ka pailaag, kan nabarbartek ka. Unay kat daytan niya aramid mo aya. Ha? Tapay aya, anya ti parikot yun no paawid ak pailaan. Kan kasto yan nabarte ka, tatang. Anya, kastat isungbat mo kanya? Ha? Kasanong mga min? Kat man nakibiyang kayo. San ko mata dinawat ka na kayo ti pinanggatan ko iti arak nga imparte ko. Sana ya? Ay, amom si Kandong. Nabartag ka man wano saan, ay bastos ka sumungsungbat. Bastusan no bastos. Sa anak mat kita sumungbat akas ti tatang. No saan kayo akasta? Amin matan kat pakibibiyangan nyo. Anya lakit din aya. Ay kat, no saan mo kayat pakibibiyangan ka? Nga oray unam ti arak ngam ti pamilyam. Pues, lumasing kayo nga roden iti pagyanan. Ha? Naglaing ka sumungbat ha? Ang mga nunalipat matalon ti anak yo. Ken ni Paula nga anak ko. Angam aging gaita. Makipagnanaid ko pa ilang diti balay ko. Tatang, sika lang ti manugang nga awanan bain. San pagkagitday. Amom andong, siyak ti mababain kinitatang kapo iti kastang aramid mo. Ay. Apay manan aya. Kariring ko pa ilang adda ka manan asumanaw dito yan. Anya? Ay na, saan ako sumanaw akastoy no saan kumamot akasta ti aramid mo? Ay, bigbigat Paula. Pangaasim man ta sumardeng ka pa ilang. Marangrangak. Anyat kinunaman dong. Makarangrang. Adda kayo matgayan di tatatan. Itata na usawan kan. Ulitag, timbagak kan kay di kalman. No di mo kaya timpakibibiyangan. Lumasing kayo nga rodan iti pagtangan. Aday ta, napunwan lang nga rod ni tatang kapo iti kastang aramid mo, salbag ka. Tatang, uray asino katugangan, mabuisit mo titikas nga aramid mo andong. Kanain mo nga unang ti arak ngam ti pamilyam. Sige tatang, saan na maulit? Ay saan? Basta lumasin kayo iti pagtangan tapno agnakam ka. Takitaek man no
patinggaan ti kinalastog mo, salbag kagit day. No saan ko makakasta ti ipakpakitam kinitatang? Saan datay ko mga apuraan alumasin iti pagtangan? Danag mun ay. No ti panagkunana, ket saan ko akabailan? Ay, nagbidot ni tatang mo. Anya? Itamat lang alawas. Rugya kon ti kalapaw nga ipaaramid ko di talaang baba. Ho kita man? Rugyam ti kalapaw kunam. Ngamdagamot lang ni tatang impatawid na kanyak ti pagpatakderam. Ha? Iso pa nga asiman. Ta saan a pinapalastog ti panagsasaom, taad-adda a marururod ni tatangkan ka. Kanahin ka lang arudin ngagbartak. Sa akat kasta pa'y lang ti panagsasaom, awan na. Oho, nagadukit din. Basta itaalawas, parugyakon, uray kalapaw laeng. Tapno awan ibagbagamat ani tatang. Hay, makarengreng, makauma, minuminuto ngagsasaw. Kasla bakit asumanao? Nilakit din? Parandong, pinarugya mo gaya man ti kalapaw yu ije babati balay ni katugangam. Aywan pare. Parugya akong tani. Marengrenga kiti pa nagsasaw ni katugangak. Anya? Awan pilpilyan na nga oras. Bigbigat nga uray kariring da tao. Ay, sumanao. Kasla bakal. Amakan kitimot no tabasol mo. Iso akas jay mo ti panagsasaw na pare. Anya ngay kumamat ti basol ko. Ultimo panaginom kat pakabasulan pa'y. Oho, day taki din pare. O naikan pare. Kat husto nga rod ta ipaaramid mo ti kalapaw yaw. Tapno lumasin kayo matan iti pagtayangan. Maaramid mo ti kayat mo pare. Awan makibibiyang. Aywan awan ti kabalay akatugangan ang makarengring iti bigbigat. Sika talaga pare. Ano sama? Tanya nga rod ngay. Kat makipagnanag kayo pa'y laang gankwana. Ay, makalasin kami lang pare. Ultimo day di alakay. Anya lakit din na ya. Anya gatangam andong. Gumatangak man iti innam. Tubay to nana. Innam. Apo, nagadumitten. Di kay kitagyaman yan ta ado ti gatangak. Anya? Sika talaga andong. Amin nga maibagaken ka addalat ta nga adda sungbat mo Alakit din nana. Ilakwan na kon. Ani agururay dagiti ko kumparik. Pag inuman nyo manon aya, Ay kat syempre, di ta babaa. Ayan ti ipaparami ko akalapaw mi. ay, kamusta ngay? Malmalpasan? Aywan nana. Siguro may salangan na lawas. Nalpasan. Nasayaat ka din no kasta. Wen gayam, no umakar kayo ita, umuna nga isarap mo ijay asin bagas kendanom. Tapay mat ngayon nana. Apay, saan nga imbaga ni katugangam? Asin bagas kendanom ti unaom nga iyunag tapno iti panagdaod yu iti baro abalay saan kayo nga mabisinan, saan kayo nga mawaw, ken maibusan iti makan. Kastaya. Iti. Mati bagbaga ti katugangak. Siguro akit pakaragsakan ng agbisin kami no bilang laeng. Anya? Sige nana. Taramidik man dito yung bagayo. Kat agyamanak iti pa ng palagipyo. Apay day taasin kan bagas. Kan adapay danom. Iso ti yun unak nga ipan iji balay. Ta sigun kini bakit mo nang aglakla ko dita nga to. Tapno santay ka nung agbisin, mawaw ken maibusan iti makan, isot iyon unak iji pagyanan tayo. Ha? Saan niya imbaga ti amam? Siguro kayat na mabisinan tayo no bilang laeng. Nita, padaksamanan ni tatang. Katwan mat, na imbagpay ni bakit mo na ta ibaga na. Angam ti amam ngay, ay, awan, jaklamon. Day tangiwat mo. Inton kwan, adatan ni tatang, mangag na lakit titi bagbagam. Ay awan bibiyang ko. Tapod numat ibagbagak sana ya. Ay, nagturod kang agsaw iti kasta. Di ka lapang panunutan at daga na tinagpatakdaran ta iti balay. Day ta pa nagsasaom, tanangam andong.
data. Umalis kayo ni tipagyanan. Ay kahit siyempre matatatang. Nasaya at madata. Tapno amoyo ti awan ka na da. Amoyo na awan ti bagasyo. Asin no danong nga inuman nyo. Anya lakid din ni tatang aya. Pulos, asaan kami amaawanan iti asin, bagas, ken danom. Tasakbay kami nga umakar. Inyon unakon nga impandagita. Anya, ket no iso mga amin timbaga ni bakit muna. Iso ngay naramid kumatan na. Apay kapoy. Ay ket mayat-mat nga rod. Kan nasayaat no tinungpal mo timbaga na. Ang mga no pinagsasawaman ng ti anya laditan ah. Raysan mo tatatang. Unay kayo lakid din ay. Ala, ibunag yung arudan dagiti usaryo. Nang runa dagiti usar mo, si kalalaki. Tatang? Ay, addang amin na rumrumor dagiti sarak. No kasto nga damakit kita nga usar mo. Nga kaiwara dito nagtibalakay. Ay na, bigbigat pa ilahangam nakainom ka manan andong. Kaya't mo asawan, mabaleng nga uminom ng taysan na bigbigat. Yes, Jay. Kaya't mo asawan, uray malam nga ron ti panaginom kat mabaleng. Anya lakit din aya. Day tati kagurgura ni tata nga aramid mo. Awan pilpil yan nga oras ti panaginom mo. Kat uminumak ano kayat ko. Apay, daw-dawata kayakin ko ano ti igatang ko iti arak. Oo, talaga kidi man nakibiyang at talaga ti amam. Anya? Oh, ala, gusto. Aguli magkanta, maturugawon. Pangasim tasan ko ang mga istorbo. Makarangrang ka. Nita, syakpay at talaga ti makarangrang ha? Kat po naman, awang kit di ati nagdumaan nyo iti amam. Ay, diyak amukan ka. Ala, maturog ka, tagsarita ta inton madamdama. Una yan, Paula. Mabisina kon. Apay nga eh. Awan pa'y matinaluto ang makan. Oh, apay nga agsaludsod ka iti makan. Apay, at daya inton mo kanya kay gatang ko iti litwak. Ha? Ang mga no nalipatam, ang manumot nga aldaw, asaan ka nagtrabaho. Day taarak ti sinang sangom iti manong aldaw. Kat, awan at talaga ti makan. Ne, kato na. Anya ngay nga rod, numabisinan ka, kat awan nga rod, trabahom. Ay, awan lat nasaya atin na ya. Talaga nga awan nagdumaan nyo ni bakit muna. Ganti amam. Anya ka di mo nanday tang ibagbagam. Bakbakitan nga ulbud. Agasam, imbaga na kanyak, ano umakarta iti pagtaangan kat iyon unak nga isarak ti asin, bagas, gandanom. Kat sigurado ka no asaan ta mabisinan. Ang apay nga rod ita. Anya? Ti awanan baing na bakit? Awan pa'y pimay so timbaga na. Ay, anya lakit din. Oy, amoy, bakit muna? Ha? Bakbakitan kayo. Ulbud kayo talaga. Ne, mabiit lang ang andong. Anya ka din day ta nga ibagbagam. Anya ti imbagak ken ka nga saan na pudno ta ibagam, nga ulbudak. Oh, saan ayang imbagam kanyak? Ano umakar kami iti pagtaengan, unaan mi ti asin, bagas, gandanom. Ket pulos asan kami amawaw, saan kami bisinan. Ang anya nga ita. Anya? Bakbakitan kayo kit di nga ulbud ako nakmanan. Madinsa, apay ngay kastamet ten ti panagsasaom. Ay ket pudno mat. Danda ni nagmalama sa anak anangan. Danda ni may sal daw. Nabisina kiti kastaunay tapno amuyong. Anya? Syakpay ti akin basol ita. Katwan, basulyo asino pa'y kumangay. Da kayo lang mati agpakalaing anang ibagakan niya kiti kasjay. Unayong aramidak, gayam ti kinapudno na. Anya? Apay, di kayo sunggar na. Bakbakitan kayong maarami nyo pa lang ti agulbud. Anya lakit din, ayan ni bakit mo na. Ammom doro, nagbastos at talagang ti manugang mo. Ay, sino kaya manugang ko? Talo ti manugang ko.
Asino ay ang kadakwada? Asin no pa'y kumano saan ni Andong. Agasam man tabi nagaanak pa'y nga ulbot abaket. Adya, ay naglokon ti awan ng bain. Inbagak idi ken kuana no umakad dati pagtaengan da unaenda nga iapan ti asin bagas ken danom. Kung naktapno sa anda nga mabisinan mawaw ken maawanan iti makan. Anya? Ngem daw magkukit manong kano nga aldaw nga saan nagtabtrabaho. Iso nga awan igatang ni Paulo iti lutuan na. Sa ita, siyak ti bagaan na nga ulbod, kas kadaan niya dita. Ay talaga nga awan babain na day jing andong. Kapay di asin, bagas kan danom ti umasinag kan kwa na? Ay ti awan ang bainain. Pangaasim man tabagbagaam dajay nga manugang mo, nagalas ti ugali na. Ala, di ka madanagan, tasyak ti makaamo kan kwa na. Oh, si Kam gayang bakla. Anyat masapol mo. Anay ko. Sa anak ang mabakla-bakla dita, ha? Amom si ka? Nagpuskol de tarupam. Awan babayin mo! Anyat problema maya. Imay kakadi dito yung balemi, tapnulain si patenak. Wen, imayak tap no tumpain ka. Maminsan pa amapan mo bagaan ni nanang ulbod kas kadaan niya dita. Ha? Siyak ti makalaban mo kung naktuman. Anya. Ay, gapot ay baganakan ka, ano mang isirak kay dasin, danom kan bakas dito balayo, kat saan kayo na mabisinan? Tarantado ka. Manggad ka, tapno saan kayo agbisin? Saan ang magic asumang sangpet itaraon, nga oras saan ka nagtrabaho? Nawatam? Ha? Pangipi-ipanamit ipanunot mo. Impadak mon samutan. Ay, andong. Oray bakla ako nam. Ngam kabaila ka patayaban di tabanga-bangam. Ha, maminsan pa yung ulitam ha. Ha, puutam ti ko na. Anya katabakla pa iti mang sipat kan gamot pare. Ay, san la bakla day jay pare. Talaga tinutupak kumakit. Isukat ti agpakalaingan. Agasam, tay may di balay, sanak sinipat. Ay, una yan. Saan ngamin anasaya na diyang inaramid mo pare? Abay mo din ngamin, anapan mo binagaan ni bakit mo na nga ulbod. Ha? Pare, ora sino mo't ngamin makaunget itikas diyang inaramid mo. Katpud numat. Apay, gaputay baga na ngamin asan kayong agbisin, numangisirrak ka itasin, danum kan baga si balayo. Kat saan kay latang agbisin nga oray saan kang agtrab-trabaho? Nakakita amot andong. Ay, basta. Ulbud day bakit. Jak amo kan gandong. Makaamo ka, no makaunget tumanin day baklakan ka. Amang ano saan tulang asipat, ti maaramid na keng ka. Ay, nakababain ka ang manugang. Sika lang tikas na ang manugang ko. Sika lang tikas na ti ugali na. Tatang, ultimo at di mo ang mutiagbain. Nangro na kadag iti babakit kan lalakay. Ay, ni tatang mo. Ay, di nak matatang-tatang andong ha. Ag nga nangariyutak kan ka salbag ka. Tatang, manggid ka. Tapno saan kayo ang maawanan iti makan? Kapay iti kayat mo, uray saan kang agtrabaho, inumlatan ti raramaydam. Kahit agsangpet latat ti makan, ay nagawan ka ta panuno ti kastan. Gwatatan. Maminsan pa'y amapan mo bagaan ni bakit mo nga ulbod. Talaga asya kung timang danog ken ka, nagnakam kan salbag ka. Saan na maulit tatang? Promise, manggad ako. Kan sardeng akmutan ti panaginong ko. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, ito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.